Oh, pura po yan. Kanina sa tubig. Wow! Mingawa sa dito. Di mahadlok ko sa. Kasi naa sa mga kuan yun, mga kuy. Saan ka ng lugar ako? Tabi, tabi. Tabi. Inita man. Eh, saan man ni sa paa mabaw magtubig? Eh, himuot kayo, lami kay kaligo. Ligo day ko, ani sapa nila. Ni suwayan pagitaon ako asang lawlaw. Kay murag malumos man ko ani ilang tubig diri wa man ni kaabot sa tuhod. Mabaw. Asa ka ko ani sa paa? Lawlaw? Ato ka bringahan sa naa siguro ko to. Law? Iya, dito dito. Akala na, init yung panahon, kami yung kay kalikot. Una akong kalikot. Law-law ka na dun. Law ka ay. Kaya lumos na nito ta kiting raman nila ako. Sa ning tubig nila nga sa gamay raman. Ila pa ni gid. Ang maayo. Kasaom ta diri nindot ora bulag sus tinaw kayo. Tapos unahan. Tapos ito ang ito lawm-lawm. Ngawas sa pa. Kung di lang tao din sa pa. May tangkuan. Biglain na kunti yan. Di bang siguro ko daw unahan? Uy! Kinsa mo itong taong babae galakaw-lakaw dito sa may sapa. Bro, amo-amo siguro itong silingan. Yay! Kani. Murag, maligo siguro ni diri sapa eh. Yay, murag, grasya gani, magrasyahan gani ron. Ha, murag, dating gawi gani ron. Anis ka, anis ka sa, anis, anis sa sapa. Murag, nindot kay diri bakahitabo aron kay. Ha, timingan nga, musilingan murag maligo gani padung yun kay. Nagdag to alya niya. Ah, siksi kay tanan. Kene. Sundan to nako bi. Murag grasya gyud nila. Asa ka na maligo na mo silingan eh. Sige ram niglakaw-lakaw ani sapa. Upang gyud ni maligo gyud sige ram nig. Ah, nangita siguro niglawm-lawm siguro para nindot kaligo. Na may lawm-lawm dito sa unahan. Adto siguro niya maligo dito. Sundan ni nako. Ko gyud ni kokyon gyud. Oh, kuya, di abi na maligo. Tambala na yung kainit sa akong lawas ani. Di na jud kay ikaligo. Ingaw man diri. Pero siguro ko sa diri wala siguro tao. Maligo. Tabi, tabi, tabi. Oh, pura po yan. Kanina sa tubig. Wow! Mingawa sa dito. Di mahadlok ko sa. Kasi naa sa mga kuan diri, mga kuy. Saan ka ng lugar ako? Tabi, tabi. Tabi. Tara, naa diri naligo ang silingan. Sus, pagkalambi ra ba? Pagkapamis ra ba? Wa si kabantay nga na ako diri siyang likod. Wa ni dayban ron. Katilaw gyud ni ron. Tambal lang gyud ni ron. Ato oy, ako dayban. Ubah ni na. Para ready na tanan ta. Bantay na gyud ni ron. Apak na. Bye.